Niining panahon nga ang putling ebanghelyo gihagit sa mga hiwi nga pagtulunan. Kinahanglang mubarog ang mga tinunan ni Kristo sa pagpakigbisog sa paglaban sa pagtuo nga makausa ug alang sa tanang panahong gihatag sa Dios ngadto sa iyang katawhan. Mao'y hinungdan nga namugna kining tulumanon ang putling ebanghelyo. 30 minutos nga pagsabwag sa tinuod nga ebanghelyo kauban ni Pastor Jeremias hangad. Ang putling ebanghelyo tulumanon nga gihatod kaninyo sa Herald of Grace Radio Ministries Philippines. Ang putling ebanghelyo. Ang putling ebanghelyo. Ang putling ebanghelyo. Special greetings sa tanang mga regular nga tigpaminawan sa atong panagsibya dinhi sa kahanginan ug espesyal usab nga pagpanimbaya sa akong 96 years old nga lolo nga si Isabelo Lauri Sr. nga naminaw karon. Alang sa pagpamalandong sa pulong sa Ginoo, please turn with me to Romans chapter 5 verse 1 to verse 5 once again. Ang giingon dinhi, busa sanglit giisip na kita nga hingpit pinaagi sa pagtuo, aduna kitay kalinaw diha sa Dios pinaagi sa atong Ginoong Hesukristo. Pinaagi kaniya nakaduol kita niining maong grasya nga atong gibarugan ug nalipay kita sa paglaom sa kahimayaan sa Dios. Ug dili lamang niini kundili nalipay usab kita sa atong mga kalisod sa pagkasayod nga ang kalisod mamunga ug pagpailob ug ang pagpailob mamunga ug kalig-on ug ang kalig-on mamunga og paglaom ug dili kita pakiyason sa paglaom tungod kay ang gugma sa Dios gibubo sa atong mga kasing-kasing pinaagi sa Espiritu Santo nga gihatag ngari kanato. May the Lord bless the proclamation of His word at this moment. Sa naunang upat ka mga kapitulo mga kaigsuunan, atong gitun-an ang doctrine of justification by faith alone. Ang buti pasabot niini ang mga makasasala pagaisipon nga matarong atubangan sa Dios pinaagi lamang sa pagtuo sa atong Ginoong Hesukristo. Mao kini ang tema nga nagdrive sa sulat ni Pablo ngadto sa mga taga Roma. Gi-introduce ni Pablo kini nga subject sa Romans chapter 1 verse 16 to 17. Ang giingon dinhi mga kaigsunan, kay dili ko ikaulaw ang ebanghelyo tungod kay gahum kini sa Dios ngadto sa kaluwasan alang sa matag usa nga motuo. Una alang sa mga Hudiyo ug maingon man usab alang sa mga Griego. Tungod kay niini ang pagkamataro nga iya sa Dios napadayag gikan sa pagtuo ngadto sa pagtuo sama sa nahasulat ang matarong mabuhi pinaagi sa pagtuo. So gihimong tataw ni Apostle Paul gikan sa chapter 1 hangtod sa chapter 4 nga ang tanang mga katawhan nagbarog nga sad-an atubangan sa Dios ug nanginahanglan gayud sa grasya sa kaluwasan. Now, bisan ang pagsunod sa balaod mga kaigsuunan gi-require sa Ginoo sa tanang mga katawhan, ang atong mga buhat sa pagsunod sa balaod dili kini makapaaghat sa Ginoo nga luwason kita. Ang atong mga buhat dili gayud epektibo aron tangtangon ang atong guilt, aron tangtangon ang atong pagkasad-an. Mahitabo lamang kini pinaagi sa sakripisyo sa atong Ginoong Hesukristo nga gi-apply sa matag usa kanato pinaagi sa pagtuo. Kinahanglan nato ang pagkamatarong ni Kristo nga isulob ngari kanato aron kita pagaisipon nga matarong atubangan sa Dios. So sa ato nang nakita niadtong miaging mga semana sa kapitulo 5 mga kaigsunan, gisugdan sa pagdirect ni Pablo ang atong atensyon sa resulta or bunga sa justification by faith. Kung nahinumduman ninyo sa unang upat ka mga kapitulo, ang gipakig-istoryahan ni Pablo mao ang mga dili pa magtotoo. Ang mga nanginahanglan sa justification ug pagpakig-uli sa Dios. Karon sa chapter 5 hangtod sa chapter 8, ang gipakig-istoryahan ni Pablo mao ang mga luwas na, ang mga tinubos na.
Ug sa unang bahin ni ining kapitulo 5 mga kaigsuonan, gidirect ni Pablo ang atong atensyon sa kasiguraduhan sa kaluwasan nga atong maangkon lamang pinaagi sa justification. Mao kini ang resulta sa justification. Ang justification kining giisip kitang matarong atubangan sa Dios pinaagi sa dugo ug pagkamatarong ni Kristo. Mao usab ang naghatag kanato og confidence atubangan sa Dios. In fact, mao kini ang pundasyon sa atong kasiguraduhan. Sa bersikulo 1 ug bersikulo 2, nakita nato nga aduna nakitay kalinaw diha sa Ginoo, aduna nakitay kaisog nga moduol sa presensya sa Ginoo, ug aduna nausab kitay paglaom sa kahimayaan sa Dios. Ug niadtong miaging semana atong natun-an sa bersikulo 3 nga aduna pay laing mga pamaagi nga ang justification miresulta sa atong confidence atubangan sa Dios. Gisugdan ni Pablo ang bersikulo 3 pinaagi sa pag-ingon ug dili lamang kini. So aduna pay laing pamaagi. Ang gisulti ni Pablo mao nga ang mga kalisod, mga pag-antos, mga pagsulay mao ang nagpalig-on sa atong kaluwasan. Mao ang nagtestify nga ang atong kaluwasan tinuod gayod. Kini tungod kay alang sa mga magtotoo ang mga kalisod ug pag-antos nagmugna og pagkamapailubon sa kalag ug espiritu. Ang buot ipasabot niini ang kinaiya ni Kristo na pamatud-an dinhi kanato mga kaigsuonan. So imbis nga uyugon niini ang atong paglaom, naghatag hinuon kini og kalig-on sa atong paglaom. Kining mga butanga mao'y nag-build up sa atong confidence diha sa atong paglaom sa atong Ginoong Hesukristo. Romans chapter 5 verse 3 to 4 ang giingon dinhi, sa pagkasayod nga ang kalisod mamunga og pagpailob, ug ang pagpailob mamunga og kalig-on, ug ang kalig-on mamunga og paglaom. So sa atong pagpamalandong karon sa bersikulo 5 mga kaigsuonan, ang gisulti ni Pablo kanato mao nga dili kuno kita pakaulawan niini nga paglaom. It will never disappoint us. Ug naghatag si Pablo og pinakaultimo nga rason. Tungod kay ang gugma sa Dios gibubu ngari sa atong kasing-kasing. So at this moment atong i-direct ang atong attention niini nga gugma sa atong Ginoo. Mao kini ang usa sa pinakabantugan nga topic sa balaang kasulatan. Ug mao kini ang kinahanglan gayud natong pamalandungan sa tanang higayon. Sa pagampo ni Pablo alang sa mga magtutuo didto sa Efeso, ang giingon ni Pablo sa Ephesians chapter 3 verse 18 and 19 nga sila kuno makatugkad kauban sa mga balaan kung unsa ang gilapdon, gitas-on o giladmon ug aron masayran ang gugma ni Kristo nga labaw pa sa tanang kahibalo aron ang mga magtutuo mapuno sa kinatibuk-an sa Dios. So gihisgutan usab ni Pablo kini nga gugma sa Dios sa iyang greetings sa Romans chapter 1 verse 7. Ang giingon ni Pablo dinhi, sa tanang nga naa sa Roma gihigugma sa Dios, gitawag aron mahimong balaan ang grasya maanaa kaninyo ug ang kalinaw gikan sa Dios nga atong Amahan ug sa Ginoong Hesukristo. So at this moment mga kahigalaan, atong tugkaron ang gilapdon ug kaladmon sa gugma sa Ginoo sumala sa gipadayag sa balaang kasulatan. Mudangat na kita sa unang punto, ang kinaiyahan sa gugma sa Dios alang kanato nga mga magtutuo sa atong Ginoong Hesukristo. Well, first of all, kini partikularmente nga gugma. It is a particular love. But pasabot, dili tanang mga tawo sa kalibutan na kasinati niini. Most of the people, dili gayud makasinati niini nga gugma. Alang sa kasagarang mga tawo, ang matang sa gugma sa Dios nga ilang nasinatian, maulamang kining gitawag og general love. General nga gugma sa Ginoo alang sa tanang mga katawhan. Nagtudlo ang Biblia nga bisan pa sa pagkamakasasala sa tanang mga katawhan ug nahailalom sila sa paghukom sa Dios, nagpakita gihapon ang Ginoo og kaluoy sa mga dili luwas sa tanang mga katawhan isip ilang magbubuhat. So ang gugma mga kaigsuonan maugod kini ang pinakasentro sa kinaiyahan sa Dios. Gumikan kay ang Dios mao ang amahan sa tanang kaluoy, siya ang amahan sa tanang gugma. Ang Ginoo nagpakita gihapon sa iyang gugma bisan pa sa mga makasasala.
Gipakitaan gihapon sa Ginoo sila sa iyang kaluoy. In fact, ang Biblia nag-ingon nga nahigugma ang Ginoo bisan pa sa iyang mga kaaway. So kini nga matang sa gugma mga kaigsuonan, general love ang tawag niini. Pero kini nga general love dili kini susama sa covenantal love. Special nga gugma sa Ginoo alang sa iyang mga piniling katawhan. Adunay minilyon ka mga katawhan nga nagmarcha padulong sa impyerno nga gihigugma sa Ginoo in a general way. Buti pasabot nakasinati sila sa general nga gugma sa Ginoo. Pero dili gayud nila masayran ang dili masukod nga espesyal nga gugma sa Ginoo kining gitawag og covenantal love nga gigahin sa Ginoo alang lamang sa iyang mga piniling katawhan. Adunay partikularmente nga gugma ang Ginoo alang sa tanang mga magtotoo. Nailhan kita sa Dios sa tagsa-tagsa nato ka mga ngalan kung ikaw anaa sa atong Ginoong Hesukristo ug ang kasing-kasing sa Ginoo sukad pa sa eternidad iya nang gibutang nga kanato. Kini nga gugma mga kaigsunan wala nato kini naangkon pinaagi sa atong pagpaningkamot. Wala kitay mahimo aron higugmaon kita sa Dios. Kini nga gugma unconditional kini. Ug mo kini hinungdan nganong gipadala sa Dios ang iyang bugtong anak nga si Hesukristo aron luwason kita gikan sa kasalanan, aron kita mapasig-uli ngadto kaniya. Ang gugma sa Dios alang kanato dili gayud masukod, kusog gayud kaayo ug wala gayoy utlanan mga kaigsuonan. Ug ang Dios nagpanglihok sa tanang mga butang aron matuman ang iyang katuyuan ngari kanato sa tanan niyang mga piniling katawhan. Iyang gitan-aw ang iyang mga katawhan nga aduna gayoy dili masukod nga pabor. Unsa man ang definition, ang kahulugan niini nga gugma sumala sa gipadayag sa Biblia. Ang Griego nga pulo nga gigamit sa Biblia mao kining agape or gugma nga dili pinasikad sa emosyon. Although nag-involve usab kini og emotion, pero dili kini pinasikad primarily sa emotion. Pinasikad kini sa willful act, sa desisyon sa atong Ginoo nga higugmaon niya ang iyang mga katawhan bisag kinsa pa sila. Mo kini matang sa gugma nga selfless. Wala naghuna-huna sa kaugalingon kundili naghuna-huna sa gihigugma o gihatag niya ang iyang kaugalingon alang sa mga katawhan nga iyang gihigugma. Ang kahulugan sa gugma sa mga tawo niining kalibutanan nakabase man sa emotion. Matud pa sa Webster Dictionary mga kaigsunan, ang gugma kuno a strong affection or attachment of devotion to a person or persons. So involuntary emotion kuno kini. But that is not the kind of love that God has towards His people. Gumikan kay ang gugma sa Ginoo alang sa iyang mga katawhan unconditional, walay kondisyon. Nahigugma ang Ginoo sa iyang mga katawhan taliwala sa ilang pagkasila. Ang giingon sa Song of Solomon chapter 7 verse 6, pagkatahom ug pagkaanindot mo gayod o hinigugma alang sa mga kalipayan. So gidesisyonan sa Ginoo nga iya gayong higugmaon ang iyang mga piniling katawhan. Gidesisyonan sa Ginoo nga iyang pagabuhaton ang tanang maayong butang alang sa iyang piniling katawhan nga iyang gihigugma. Mao kadto ang unang punto. Ikaduhang punto mga kaigsuonan, ang manifestation sa gugma sa Dios. Giunsa pagpakita sa Dios sa iyang gugma alang sa iyang mga katawhan. Ang Biblia nagaingon, iya kuno kining gibubo sa atong mga kasing-kasing. Ang Greek word nga gigamit sa gibubo, ang buot ipasabot niini mibuswak gayod, kusog kaayo. Sama kini sa pulo nga gigamit sa Acts chapter 1 verse 18. Katong naghikog si Judas Iscariote, ang giingon dinhi, kining tawhana mipalit og yuta gikan sa nasapi niya sa iyang pagkadautan, ug sa dihang nahulog siya nga naguna ang ulo, mibuto ang iyang tiyan, ug mibuswak ang tanang mga anaa sa sulod niini. So mao kini ang pulo nga gigamit ni Pablo sa verse 5 nga ang gugma kuno sa Ginoo gibubo ngari sa atong kasing-kasing. Luke chapter 5 verse 37 ang giingon dinhi, ug walay tawo nga magbutang og bag-ong bino sa daang mga botelya. Kay sigurado gayod nga pabuthon sa bag-ong bino ang daang mga botelya ug mausik ang bino
ug ang mga butilya makawang. So it's the same word, mubuswak, mubuto ang butilya. Mao kini ang picture nga gihatag ni Pablo sa gugma sa Ginoo nga iyang gibubo sa kasing-kasing sa iyang piniling mga katawhan. It is an overflowing kind of love. Mao kini ang matang sa gugma sa Ginoo sa iyang iglesia. And Paul is speaking actually in the context of tribulation, nga bisan pa sa mga kalisod, mga pag-antos, mga kaigsunan, gumikan sa gugma sa Dios nga iyang gibubo nga ri sa atong kasing-kasing, mulahutay gayod ang tanang mga katawhan sa Ginoo. Dili sila matarog, dili matayog ang ilang paglaom ug ang ilang pagsalig sa Ginoo. Gumikan kay ang gugma sa Dios nga gibubo sa ilang kasing-kasing, mao ang magpalig-on kanila. Mao kini ang magpalig-on kanato. So ang gisulti ni Pablo mga kaigsunan, bisan pa og makasinati kita og mga kalisod, ang gugma sa Dios igo na, aron dili kita mapakyas, aron kita mulahutay, aron kita mupadayon. O kini nga gugma sa Dios kabahin gayud kini sa atong kasinatian isip mga magtotoo. Ang atong kasiguraduhan sa kaluwasan nakabase kini sa tulo ka butang mga kaigsuonan. Dunay gitawag nga objective truth. Ang giingon sa Ginoo nga kung kita maghinulsol ug mosalig kaniya, iya kitang pagaluwason. So bisan pa ang atong emotion dili mo cooperate, pero gumikan kay adunay objective truth, adunay tataw kayo nga saad sa Ginoo, ato kining gisaligan ug ato kining gibarugan bisan pag-unsa ang atong gibati. Ang giingon sa Acts chapter 16 verse 31, tuuhi ang Ginoong Hesukristo ug ikaw maluwas. So bisan pag-unsa ang imong gibati, as long as ikaw nagtuo sa atong Ginoong Hesukristo, ang iyang saad mao nga ikaw maluwas. Acts chapter 3 verse 19 ang giingon dinhi, busa paghinulsol kamo og pagpakabig aron mapapas ang inyong mga sala, inig-abot sa mga takna sa pagbag-o gikan sa presensya sa Ginoo. Again, the challenge is for people to repent of their sin and believe in Jesus Christ. Romans chapter 10 verse 19, that if you will confess with your mouth the Lord Jesus, ug imong tuuhan sa imong kasing-kasing nga si Kristo Dios, ug nga gibanhaw siya sa Dios gikan sa mga patay, ikaw maluwas. So mo kini unang basihan sa atong kaluwasan, kining gitawag og objective truth, nga bisag unsa ang atong gibati, ang kamatuoran nagpabiling tinuod ug diri kita mibarog. Ang ikaduhang basihan sa atong kasiguraduhan sa kaluwasan mao ang bunga sa atong pagtuo. Gumikan kay ang tinuod nga pagtuo aduna gayoy bunga. Ang giingon sa 2 Corinthians chapter 13 verse 5, susihan ninyo ang inyong kaugalingon kung anaa ba kamo diha sa pagtuo. Pamatud-in ninyo ang inyong kaugalingon. Wala ba ninyo masayri ang inyong kaugalingon kung giunsa nga si Hesukristo anaa kaninyo? Gawas na lang kung kamo mga sinalikway. So ato kunong susihon ang atong kinabuhi kung namunga ba ang atong pagtuo. Kay kung aduna gayoy bunga sa pagkabalaan sa atong kinabuhi mga kaigsunan, nagpamatuod ka na nga tinuod ang atong kaluwasan, tinuod ang atong pagtuo. Matthew chapter 7 verse 20 ang gingon dinhi, busa pinaagi sa ilang mga bunga, mailhan ninyo sila. So ang unang sulat ni Juan mga kaigsunan, mao kini naghatag og mga ilhanan sa tinuod nga mga magtotoo. I will leave that to you as your assignment. Basahan ninyo ang 1 John. Duol ka na sa Book of Revelations. Ang ikatulo nga basihan sa atong kaluwasan mao kining gitawag og subjective testimony of the Holy Spirit in our hearts. Doon na gayoy pinasahi nga kasinatian ang mga magtutuo sa ilang kasing-kasing nga sila lamang ang naka-experience niini og dili gayud kini masinatian sa mga dili magtutuo. Ang giingon sa Romans chapter 8 verse 16, ang Espiritu mismo ang nagsaksi kauban sa atong espiritu nga kita mga anak sa Dios. So there is really something that we feel in our hearts. Dili kini kanunay natong masinatian, pero masinatian nato from time to time kung ato kining gikinahanglan. Nga ang Dios mao'y magsaksi sa atong mga kasing-kasing, mahitungod sa gugma niya nga nag-uros-uros nga ri kanato. Tinuod gayud kini mga kaigsunan ug masinatian nato kini
Ilabi na sa mga oras nga gikinahanglan gayud nato kini. Doon na gayoy mga panahon mga kaigsuunan nga kining gugma sa Ginoo magbaha-baha sa atong kasing-kasing nga dili nato masabtan. Adunay usa ka pastor nga nagtestimonyo mahitungod sa iyang kasinatian, doon na siya ay membro sa simbahan nga himalatyon gumikan sa cancer. So gipangutana ni ining maong pastor kung kumusta na siya. Ang tubag sa maong tawo nga na-overwhelmed kuno siya. Dili kuno niya ma-describe ang gugma ni Kristo nga nag-uros-uros sa iyang kasing-kasing. So aduna siya'y kalinaw, aduna siya'y paghupay nga nag-abunda sa iyang kasing-kasing taliwala sa iyang cancer mga kaigsunan. Mao kini tinuod gayod nga kasinatian sa tanang mga katawhan sa Dios. Something nga dili gayod masinatian sa mga unbelievers. 2 Corinthians chapter 1 verse 3 hangtod sa verse 4. Ang giingon dinhi, dalaygon ang Dios, ang amahan sa atong Ginoong Hesukristo, ang amahan sa mga kaluoy ug ang Dios sa tanang kahupayan nga naghupay kanato sa tanan natong kagulanan. Ang giingon ni Pablo sa Ephesians chapter 3 nga kining gugma kuno sa Dios labaw pa kini sa tanan natong kahibalo. Ang gugma sa Ginoo mao ang gagakos kanato ug mao ang nagpuno kanato nga dili gayud nato ma-explain, dili nato masabtan. Now subjective kini. Gumikan kay dili kini kanunay natong masinatian, pero masinatian gyud nato kini from time to time. So dili nato ibutang ang atong paglaom niini nga aspeto lamang. Gumikan kay unsaon na lang kung dili nato kini masinatian, kung itugot sa Ginoo nga dili mo cooperate ang atong emotion. Nagbarug kita sa pulong sa Dios. Sa objective, katong pinakauna nga aspeto, pinakauna nga patukuranan sa atong kasiguraduhan sa kaluwasan. Ang objective truth nga makaplagan lamang sa pulong sa Ginoo. Nga bisan ug ang atong emotion, dula-dulaan ni Satanas at times, pero ang kamatuoran nagpabiling tinuod. Nga ang tanang magtutuo luwas, gitipigan sa Ginoo, giatiman sa Ginoo, hangtod sa iyang pagbalik. Hangtod sa atong kamatayon ni ining kalibutana mga kaigsunan kung dili pa nato maabdan ang pagbalik sa Ginoo. So bisan og subjective experience kini mga kaigsunan, nindot usab nga masinatian nato kini ug ato usab kini nga pangayoon sa Ginoo nga kasinatian from time to time. Ang tumong sa tanang gibuhat sa Ginoo nga ri kanato mao nga siya gayod ang mahimaya sa tanang mga butang. So ang purpose nganong gipadala sa Ginoo ang balaang espiritu nga magapanglihok sa atong kinabuhi mao nga mahimaya ang Dios. John chapter 16 verse 13 hangtod sa 14. Ang giingon dinhi, apan inig abot sa espiritu sa kamatuoran, giyahan niya kamo ngadto sa tibuok kamatuoran. Tungod kay dili siya magsulti og gikan sa iyang kaugalingon, kundili ang unsa mang butang nga iyang madungog, mausab ang iyang isulti. Ug iyang ipadayag kaninyo ang mga butang nga umaabot. Himayaon niya ako tungod kay pagadawato niya ang iya kanako, dayon ipadayag niya kaninyo. So ang tumong sa Ginoo nganong iyang gibubo ang iyang gugma sa atong kasing-kasing, dili lamang maghatag kanato og nindot nga feeling mga kaigsunan o nindot nga pagbati, kundili alang sa kahimayaan sa iyang ngalan. Aron kita muyangungo lamang kaniya ug musamot og salig nganha kaniya. Tungod kay kung ang tumong lamang sa kaluwasan mao nga manindot ang atong pagbati, walay kalainan ang Dios sa mga droga nga inighit-hit sa marijuana or shabu sa mga tawo. Testimonyo nila wala ko ana kasulay, nindot kuno ang pamati, but that is really self-destructive. Ang gugma sa Ginoo, ang kaluwasan sa Ginoo dili lamang alang sa atong pagbati, kundili alang gayud kini sa kahimayaan sa iyang ngalan mga kaigsunan. Gibubo sa Ginoo ang iyang gugma aron kita mag-urus-urus usab sa atong gugma alang kang Kristo. So nadunggan ninyo dinhi sa kahanginan many times nga mibungat sa atong baba nga ang atong kasiguraduhan wala gayud nakabase kinatibuk-an sa atong feeling, sa atong experience, kundi sa saad sa atong Ginoong Hesukristo sumala sa nahasulat sa iyang pulong. Ug kini nga gugma gibugkos kini sa Ginoo sa atong kasing-kasing. Romans chapter 5 verse 8. Apan gipamatud-an sa Dios ang iyang gugma nga ri kanato sa pagkaagi nga niadtong makasasala pa kita, namatay si Kristo alang kanato. So dunay basihan, dunay objective truth, at dunay kamatuoran nga
pasukaranan sa gugma sa Ginoo. In other words, ang gugma ni Kristo pwede natong matun-an. Pwede nato kining mapamalandungan aron ato gayud kining matugkad sa mas lalom nga pamaagi pa gayod. So kini nga gugma sa Dios, pagbati kini sa atong kasing-kasing nga nakabase sa kamatuoran, nakabase sa pagkahibalo nato ug pagkasayod sa gibuhat ni Kristo. Dili kini kasinatihan nga muraog nakurentihan ta, nga muraog naglutaw ta sa kahanginan. No, kundili pinasikad kini sa pulong sa Ginoo. Ug ang gugma sa Ginoo dayag gayud kayo sa atong mga kasinatian, nga bisan pa sa mga kalisod, pag-antos, pagsulay nga midangat kanato mga kaigsunan, gisustain gihapon kita sa Ginoo. Ug sa atong pagsulod unya sa chapter 8, moabot ang takna mga kaigsunan, gi-conclude ni Pablo kini nga section pinaagi sa pag-describe sa gugma sa Ginoo nga eternal gayud, magpabilin gayud. Romans chapter 8 verse 38 hangtod sa 39. Ang giingon dinhi, tungod kay kumbinsido ako nga dili ang kamatayon, ni ang kinabuhi, ni ang mga anghel, ni ang mga pangulo, ni ang mga gahom, ni ang mga butang sa kamulo nga panahon, ni ang mga butang sa umaabot, ni ang gitas-on, ni ang giladmon, ni ang uban pang mga binuhat, ang makapahimulag kanato gikan sa gugma sa Dios, nga anaa diha kang Kristo Jesus nga atong Dios. So wala gayoy makapahimulag kanato gikan sa gugma sa Dios. Ug wala na gyoy pinakadako pa nga tinubdan sa atong comfort, sa atong kusog, sa atong paghupay, kundili ang gugma lamang ni Kristo. Si George Matheson, mga kaigsunan, usa siya ka pastor ni adtong 19th century. Aduna siya defect sa iyang lawas, ug sa dihang nag-edad siya og 18 years, nahimo gayud siyang totally nga buta. Nabuta siya. Ug wala madugay gibulagan siya sa iyang fiancé, gumikan kay dili ma-imagine siyang fiancé nga makigminyo sa usa ka tawo nga buta. Sakit gayud kayo kadto. Apan ang gugma ni Kristo mao ang nagpalig-on kaniya ug nagsustinar kaniya, nahimo siyang pastor ug nakakumpose siya og kanta nga ang title, "O Love That Wilt Not Let Me Go." Nindot kayo nga kanta. Ang gingon din hiyo, "O love that wilt not let me go, I rest my weary soul in thee. I give thee back the life I owe, that in thine ocean depths its flow may richer, fuller be." O kini nga gugma, mao ang nag-aghat ni Pablo nga buhaton niya, magpadayon siya sa iyang pagwali. Mao kini ang testimonyo niya sa 2 Corinthians 5:14, ang iyang giingon din hiyo, tungod kay ang gugma ni Kristo mao ang nagpugos kanamo. So daghan untang higayon nga musurinder na unta si Pablo sa buluhaton, pero ang gugma sa Ginoo nga nag-uros-uros sa iyang kasing-kasing mao ang nagpugos kaniya nga magpadayon. Mao usab kini ang hinungdan nganong nagpadayon kita sa pagpanudlo dinhi sa kahanginan. Kapoy biya kayo kini. Bugal-bugalan kita sa mga tawo, pero kining programa nato sa kahanginan 7 na ni katuig mga kaigsuonan nga gisustinar sa Ginoo. Nganong nagpadayon kita? Gumikan sa gugma sa Ginoo nga nag-uros-uros sa atong kasing-kasing ug mo'y hinungdan nga ang kahimayaan sa Ginoo mao ang atong motibo sa tanan nato nga gipangbuhat. So unsaon man nga mabatunan nimo kining gugma sa Ginoo, wala kay mabuhat aron imo kining mabatunan. Kini nga gugma libre kini nga gibubo sa Ginoo ngadto sa tanan niyang pinili nga mga katawhan. Mao kini giingon sa verse 5 sa Romans chapter 5. Tungod kay ang gugma sa Dios gibubo sa atong mga kasing-kasing pinaagi sa Espiritu Santo nga gihatag ngari kanato. So pagpanglihok kini sa balaang espiritu. Ang gugma sa Dios iyan ang gipamatud-an pinaagi sa kamatayon sa iyang anak nga si Hesukristo ug pagkabanhaw pag-usab. Iyan ang gipamatud-an sa iyang paghatag sa iyang kaugalingon nga ri kanato ug iya kining gipamatud-an sa atong mga kasinatian nga taliwala sa atong mga pag-antos ug kalisod. Ang gugma sa Ginoo wala nagkulang nga ri kanato. Ang gugma sa Ginoo dili gayud masukod. Ang gugma sa Ginoo unconditional. Ug ikaw higala, kung imong nabati nga ang tunglo sa Dios anaa kanimo gumikan sa imong sala, ang Dios usab nag-imbitar kanimo nga maghinulsol sa imong sala ug musangpit kaniya.
ug si bisan kinsa nga mutawag kaniya, musalig sa iyang dugo ug pagkamatarong, dili gayod niya isalikway. Dawata ang gugma sa Ginoo niining taknaa higala pinaagi sa pagtuo. Undangi ug salig ang imong maayong buhat, saligi lamang ang dugo ug pagkamatarong ni Kristo. Kung walay pagpaaga sa dugo, walay kapasayloan sa sala. Ang kamatayon ni Kristo sacrificial, pagpamatuod kini sa gugma sa Dios. Busa dawata kini pinaagi sa pagtuo. Ayaw na paglangan-langan kay basin ug ugma, ulahi na ang tanan. Amen. Alang sa dugang nga mga pangutana, mahimong mo text kang Pastor Jeremias hangad sa 0935-744-3030.